Human gipaubos sa duha ka bulan nga monitoring, malampuson nga nadakpan sa bypass operation ang targetless individual drug personality sa sitio Bugnay 2, Barangay Labangon, Cebu City. Nakuha sa dinakpan nga walay trabaho nga si Efren E. Abanes, 35 ang pangidaron, ang 7 ka mga pakiti sa gituhuang shabu nga dunay balor nga 204,000 ka pesos. Ang pamilya sa dinakpan nagdumili lang una sa pagluwat og pamahayag, samtang ang dinakpan gipaubos sa interview sa mga sakop sa PDEA. Nasayran nga nakadawat ang operatiba og taho gikan sa barangay. May labot sa kalihukan nini. Nasuta nga si Abanes makabaligya og 50 gramos nga shabu matag simana. Gihikay na ang kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 batok kaniya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangcawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.